Ang susunod na makikita ninyo ay puro palabas lamang at di ginagawa sa totoong buhay. Patnubay na magulang ang kailangan para sa mga batang manunood. Ito mo janitor Peter. Trotro? Bilang ko to. Bilagan mo. Ay, takot, nilang mo dyan. Gira man na pundo-pundo ng mga janitor. Ano sa man po na imong gift paon diater? Ala ako siyang ibingwit na. Wala. Ano sa man na imong gift paon, anak? Sitaw. Ano sita man na imong gift paon? Vegetarian mo na sila. Gusto na mukhaan mo karne. Vegetarian na din ang janitor fish. Vegetarian na siyang janitor. Lagot ano nila mga tapulan din diha bing-bing ito na Peter. Pinara natin ang mabuang. Ano mo man ang giabuhat di ako sa hindi? Ay, gatago manggod siya diri, gatago, makalagot kayo. Wala, mga matay na inuuna. Mga imong isda diri kay mahal kay imong gipalit niya, mga tapulan kayo ni sila diri, mga janitor fish. Dili ka ba lumang limpyo? Tugaw na kayo. May lain ng mga dumduman. Ngaran na diri na. Usa mga samok-samok ra diya. Hay pay nagluwa na ka dito kay timpaniod to na. Ano na dito kay timpaniod to na. Nga. Hala, may pa ang bata kay naglakaw-lakaw ter. Na maglakaw-lakaw ko lang karon. Kami po doon tanay, maglaag-laag po doon namin nay. Nabuang na. Vlog mi na kayo. Lakaw ka na COVID karon uy. COVID nga. COVID. Ting COVID. Magpalit man tagpar sa bata o kanang nay sampung-sampung sa naong ba? Nay, sige na nay ba? Paliti ko nay ba katong para sampung sa naong nayo para sa bata na yung? Sampung mo unti kwarta in taon uy. Ay, kwarta sa mo kinamang lagi ang kwarta din ako yung Mahal kwarta pa gid. yan na. Tanso, 120. Sige na kayo maglawit. Maglawit kiris. Ano lang sa mga kadiater nganong kana nang iring mong gibingwit-bingwit dira. Di man makuha tong janitor. Ano na diri mo buang dira. Kana magpalit na tao ka ng kuan dirmi, magpalit na tao ka ng sampung sa nang dir ba ter. Ang nanay bi. Sige lang mo lakaw-lakaw. Sampung sa nang nay ba? Nanay kayo ito, mahal kayo takot Oo, para sa nang sa bata yung gigunita no. Ay, mahal kayo na oy. Para maglaang Mahal kayo na oy. Mahal kayo na. Sige nanay ba. Kami dito kayo, ganun, mga matay na na. Paglungan na dito. Ako ning patyon yung talam nun karo. Paglungan na dito ba? Patyon na ko imong talam nun. Buti ka mo ni palit ang piso. Ayaw na ba? Malata na may inuuna. Patyon. Malata na nyo. Patyon. Ala, hapit na babatay. Ay, kit. Napit na dumduman kit. Ha? Napit na dumduman. Pagit ito. May mga buot na. Amang ka. Napit kwag. Hindi na naiba palitin ako na ibi. Pat. Paliti. Grabe, barato na kinasya na yun. Oo, samok ni mo, watay kwarta. Sugin pa noon karon, COVID. Karon. May panati. Sa liok tayo. Yung sa gamay ba? May panapi gamay lang kasi nagsampung-sampung sa naong na. COVID karon. Kamu kay taga-kuit mo lang kay dilit taga-lukaw. Grabe sa sinanay eh. Gamay na kung ganang, hindi ko ngayon tama. May lagi kay mahal man. Kay gawan. Hindi ka katanggal sa kuko. Kit. Makalag na ko. Saman? Nakoy pisil. Halanday! Naana sa ipisil na yun, sada kayo. Saan man ang paggamit anak, tir? Ba. Ay, mabay siya. Napit silbato. Halanday, napugi, sirbato. Ano na kita. Ay, hewot. Buang na. Uwe. Bakit? Hala! Nanay, hindi mo kung pareho sa nanay nanay, oh! No, mao. Hala, sada kayang iyang kuha na pisil na yun! No, guys. Wala ulam kuha na tirbit! Hala na, ito na sada kay pisil ni Tiryo na yun! No, mao.
Balong. Nay, Naku, baligay na itong pisin. iya ko tong gihimo god, iya ko tong gihimo nay, bimo ko ginananay bi. Nga, dili na ko kayo mo katiguang na ko, oy. Later ulos din ko na terpyo na may pasinteryo nay, makalat na steryo nay. Ter. Sana may Magubat na siya, magubat na siya. Nay, nanay ba nay. Buat anak. Isa ka buat anak katiguang na to. Galon naman to nay sa tubig ko, galon na tubig ko. Galon, nalisod kayo. Nay, mo ko nay basta kung saan nay basta galon ko Hindi, nay ba. kamalo anak katiguang. Sige na nay. Hindi sa kung pares na nanay Sama ba. pa kayo ni mo, uy, ganina. Ipaglukan naman ka dito. Hindi sa lang ko kinana Hindi dito. ko kamalo anak katiguang na ko. Samok ba kayo ni mo, oh. Sige na ba. Magubat naman ng kural niya karon. Bang mo ni. Pati mo ni mula ko pati mo. Pati din ako. Ayaw na niya. Hindi mo sa lagi ko dito. Dilagin ko malo, katiguang na ko. Ayaw ba? Ako nang pati lang imong puti piton niya. Ayaw ba? Piton niya nimo, piton niya pati ng puti mo. Paglukan na dito ba? Hindi mo sa lagi ko galon ako ni. Sa pagkabuta. Hindi ko lang ako. Hindi ko naman magbuhat. Zara. Bisa kung sa lagi dito na mga galon sa likod ba. Imo ikaw. Kabuang na. Sila na iba nay. Pagbuhat ko ni mong tiguang na ko. Sige na ba. Wala ikaw ka ni mo nagdiriyaw. Hindi mo ibalik ka dyan. Dapat ay pagkuraban na mulang. Oh, di ko. Oh, sige na ba. Imo ko na iba. Ayaw na lagi na kayo magbuhat ako. Imo lagi ko. Ang pinata ka magbuhat ako niya ba? Ha? Baala ka dyan. Ako na yung hostage, ako na yung hostage. Ako yung hulog, ako yung hostage. Imo lagi ko. Buhat na ikaw. Baala ka dyan. Oh, ito na, kaya imo ko. Imo na ko dito ba? O sama ko niya no. Yan no. Sama ko pangitan ni Pising. Uy. Oh. Ano? Pising. Gusto man eh. Buhat na lang pagunta. Oh. Asa mura man ang nasa line, flying mo sa line, flying So, tayo ay eh. nakakantiyak ka dyan. Agay, ako. Di lakaw na. Sakto naman na lang kayo na teritoryo. Hindi ko ginawa. Di ka ginawa, namay na taon. Ikaw na lakaw na. Ano na akong ginawa na ako kastan na no. Lamlam ka na pag lam na imigay kuba. Kapoy na migtago, tanan mi kalaagon. Puro na pahawa na in town, niabot naman lang ka, single pa ko gihapon. Action! Oo, sige na. Sige na. Bahimoy na ko. Di ko ni mo ano. Hostage na ko ni. Hostage na ko ni. Ako na yung Ano ba nagkupiton niya ba? Himoy lagi ko barya sa iya. Oh, Hindi na buhat ako may. Himoy na lagi ko dito. Himoy na lagi ko. Hindi mo ginapaitan ko ang Himoy na ko na. Yate, batay bayaran mo na ate 150 ka ba lang? Wala ka. Narayo. Ako, bahala ko yan. Narayo ko piton. Maniyaw yan. Ay, dami hindi akong bulak na. Nay, siya isabit, Nay. Ala na patay ka. Patay yung tinuon. Patay ka tinawan nay. Yeah. Tapi, huwag naman nakaklase, no? Yeah, nga ba? Bayad ni kang milyon na naron. Siya isabit, Bayaran Nay. din mo natin, 150 na. Yeah, grabe ang Alam dugay ka makakuha sa script. yawa mo ang ka. Ingon mo niya ko ba nga kung Natawa ni Tata na. Wala, sayang kayo mo para bang ito'y pagpamula. No, masumpay pa mang daw na na. Pangayon lang bulak na pangay kulak na Yeah, ilisin na ni mo ha. Alam dugay ka kuha sa script Ilisin na. mo ito lang nining, kahit ito 500. Apat. Ayaw, tigidamit pag ito kong bulak. Dugay ka kagits. Damis mo diyang naong, Nay. Oy, sab simo TikTok dugay kayo kagits ay. Binuangan niya ko. Sige na. Binuangan pag niya guba na. Take 5. 5 binuangan ka na. Ano, dagan na mo, pagkay na mo, Hala ka na. Oh, damay!
Naka-adult na yapper! Gaba lagi sa nanay. Gaba. Bayad sa kadungis. Talikod kita! Talikod nga! Talikod nga! Ay, isa ba? Stripe! Stripe! Di na, Dili ay, tinay, sige na. Ayaw, ter. Lagi na mahimo pa. Maayo. Di na, mas udto na kayo na. Ito na kayo. Again. Kita ka niya. Matay lagi na. Ilan eh? Nagagawa na. Kabi kita inod.